pagkahirig, gikusgon sa pagtuyok ug ang bulan niini. Ang magnetic field ug atmosfera nga nagsilbing dublig sa lipod. Ang mga siklo nga nagapasiguli ug nagahinlo sa hangin ug tubig. Sa magbasa ka niini, pangutan-a ang imong kaugalingon. Kini bang mga kinaiyahan sa yuta mitunghan lag-iya o gituyo pagdisenyo? Eksaktong address sa yuta. Unsay imong i-apil kung magsulat ka sa imong address? Tingali imong isulat ang imong nasod, syudad, o karsada. Aking pagtandi, ang nasod sa planetang yuta mao ang galaksiyang Milky Way. Ang syudad niini mao ang sistema solar, ang adlaw ug ang mga planeta niini. Ug ang karsada niini mao ang orbito sa yuta diha sa sistema solar. Tungod sa kauswagan sa astronomiya ug pisika, daghang natukad ang mga siyentipiko bahin sa mga bintaha sa atong espesyal nga luna diha sa universo. Ang atong syudad o sistema solar nahimutang sa eksakto gayud nga lokasyon diha sa galaksiyang Milky Way. Dili sobra kaduol o dili pud sobra kalayo sa sentro niini. Kining gitawag sa mga siyentipiko nga kapuy-ang dapit, husto gidaghanon sa kombinasyon sa mga kimikal nga makasuportar og kinabuhi. Kung malayo-layo kini sa sentro sa galaksiya, nihit kining mga kimikala. Kung duol ra pod, kining dapita peligroso tungod sa hilabihan kadaghang makamatayng radyasyon ug ubang mga elemento. Kita nagpuyo sa kinamaayuhang lokasyon, nagingon ang magasing Scientific American. Ang kinamaayuhang karsada. Ang karsada o orbito sa yuta mao ang kinamaayuhan diha sa atong syudad nga sistema solar. Ang gilayon niini nga orbito gikan sa adlaw maoy mga 150 milyones kilometros. Nga nahimutang sa lugar nga kapuy-an kay ang temperatura dinhi makasuportar og kinabuhi. Dugang pa, ang agianan sa yuta halos lingin. Usa ang atong distansya gikan sa adlaw halos dili mag-usab-usab sa tibuok tuig. Sa laing bahin, ang adlaw maoy hingpit nga planta sa enerhiya. Kini walay kausaban, husto gidakon ug nagpabugag hustong gidaghanon sa enerhiya. Tukma gayud na gitawag kinig espesyal kaayong bituon. Ang kinamaayuhang silingan. Ang bulan mao ang kinamaayuhang silingan sa yuta. Ang gidakon niini halos konter siya lang kung itandi sa gidakon sa yuta. Busa kung ikumparar ang gidakon niini sa ubang mga bulan sa atong sistema solar, ang atong planeta dako-dako bulan. Kini ba nagkaato lang? Imposible. Una, ang bulan maoy makapataog o makapahunas sa dagat nga importante sa yuta. Ang bulan usab dakong tabang sa pagbalanse sa paghirig ug pagbiyo sa yuta. Kung dili paingon niini pagkadisenyo ang bulan, ang atong planeta magkarag-karag sa magkasing. Ang moresulta nga kausaban sa klima, pagtaob ug paghunas, ug uban pang mga kausaban makahatag og dakong kadaot. Ang eksakto kaayong pagkahirig ug pagtuyok sa yuta. Ang pagkahirig sa yuta nga mga 23.4 grado maoy nakapabalanse sa tinuig nga siklo sa panahon, sa temperatura o sa lain-laing klima sa tibuok yuta. Ang pagkahirig sa atong planeta, eksakto ra gayud. Sumala pa sa librong Rare Earth, Why Complex Life is Uncommon in the Universe. Tungod sa pagtuyok sa yuta, ang gitason sa adlaw o gabi, eksakto ra gayud. Kung hinay ang pagtuyok, mas taas ang mga adlaw ug ang katunga sa yuta nga bantang sa adlaw, mapaig ug ang pikas nga bahin, mayelo. Kung kusog, mahimong pipilan na lang ka oras ang usa ka adlaw ug moresulta way huno nga mga pagbagyo ug uban pang makadaot nga mga epekto. Mga salipod sa yuta. Ang wanang maoy peligroso kaayong dapit nga punog makamatayng radyasyon ug dagko kaayong mga bato. Apan ang atong asol nga planeta murag naglupad sa tunga sa pinusilay sa wanang nga dili maigo. Ngano? Kay ang yuta gipanalipdan og katingalahang mga salipod, usa ka pwersado kaayong magnetic field ug maayong pagkadisenyo nga atmosfera. Ang magnetic field sa yuta. Ang sentro sa yuta maoy nagtuyok nga bolang puthaw nga nagpaga. Nga tungod niini ang atong planeta dunay dako kaayo og pwersadong magnetic field nga moabot hangtod sa wanang. Kini nga taming sa yuta na nalipod kanato batok sa kusog kaayong radyasyon gikan sa wanang o sa uban pang makamatayng mga elemento gikan sa adlaw. Lakip niini nga mga elemento mao ang solar wind nga walay huno nga nagpagawas og enerhiya sama sa mga proton ug elektron. Ang solar flare nga sa pipila lang ka minuto mopabugag enerhiya nga sama kag kusog sa bilyon-bilyong hydrogen bomb.
ug ang mga pagbuto diha sa ibabang bahin sa adlaw nga nagpagawas og bilyon-bilyong toneladang materya ngadto sa wanang. Makakita kang ebidensya sa panalipod nga imong madawat gikan sa magnetic field sa yuta. Ang solar flares ug ang mga pagbuto sa ibabang bahin sa adlaw makapagulag-hayag kaayong mga aurora nga makita sa ibabang bahin sa atmosfera tuol sa mga magnetic pole sa yuta. Ang atmosfera sa yuta. Ang atmosfera naghatag kanato og oksiheno nga atong maginhawa og ubang mga gas aging dugang proteksyon. Ang ibabang bahin sa atmosfera, ang stratosphere, dunay usa ka matang sa oksiheno nga gitawag og ozone nga mosuhop og kutob 99% radyasyong ultraviolet o UV. Busa ang ozone layer nagapanalipod sa daghang matang sa kinabuhi, lakip na sa tao o plankton nga maoy tuburan sa kadaghanan sa atong oksiheno batok sa makamatayang radyasyon. Ang gidaghanon sa ozone diha sa stratosphere nagdepende sa puwersa sa radyasyong UV. Busa ang ozone layer maoy usa ka pwersado ug epektibo kaayong salipod. Ang atmosfera nagapanalipod usab kanato batok sa adlaw-adlawng pagbombardiyo sa milyon-milyong bato sa wanang nga lain-lain og gidakon gikan sa gagmay kaayo ngadto sa dagko kaayo. Ang kadaghanan niini masunog diha sa atmosfera ug mahimong mga bulalakaw. Apan ang radyasyon nga kinahanglanon sa kinabuhi makalapo sa salipod sa yuta sama sa init ug sa kahayag. Ang atmosfera makatabang pagani sa pagpagkanap sa init palibot sa yuta. Ug kung magabii, ang atmosfera nagsilbing hapol aron dili daling muhungaw ang init. Ang atmosfera ug ang magnetic field sa yuta maayo kaayong pagkadesinyo nga wala gihapon matugkad hangtod karon. Ingon usab niini ang mga siklo nga nagsuportar sa kinabuhi sa yuta. Mga siklo nga kinahanglanon sa kinabuhi. Kung ang supply sa preskong hangin ug tubig sa syudad putlon ug ang mga imbornal niini sa pungan, ang mga tao magsakit og dayon mamatay. Apan panando nga kini, ang atong planeta dili sa magrestoran, diin ang pagkaon ug mga supply gikan pa sa gawas ug ang basura ilabay didto. Ang hinlong hangin ug tubig nga atong gikinahanglan dili pinadala gikan sa wanang ug ang basura dili usab ipasakay og rakit aron didto ilabay. Busa sa unsang paagi ang yuta nagpabiling hinlo o kapuy-an tungod sa mga siklo sa kinaiyahan sama sa tubig, karbon, oksiheno ug nitroheno nga gipatin-aw o ipakita dinhi. Ang siklo sa tubig. Ang tubig importante sa kinabuhi. Ang tao mamatay kung dili makainom og tubig sa pipila lang ka adlaw. Ang siklo sa tubig naghatag og hinlong tubig sa yuta. Kini dunay tulo ka proseso. Una, ang init sa adlaw mopaalis sa tubig paingon sa atmosfera. Ikaduha, ang manibug-og nga inalisngaw ni ining hinlong tubig mahimong panganod. Ikatulo, dayon ang panganod mahimong ulan, nanibugok na ulan, yelo o niebe na ialisngaw na usab, busa nagtapos sa siklo. Unsa kadaghang tubig ang maresiklo tuig-tuig? Sumara sa banabana, higo nga masanapan ang yuta sa gilad mong kapin sa duhag tunga kapie. Ang siklo sa carbon dioxide ug oksiheno. Aron kita mabuhi, kinahanglang mohanggap kita og oksiheno ug ang atong hinanggap mogawas ingong carbon dioxide. Kay naginhawa man ang bilyon-bilyong tao ug hayop, anong dili mahutdan ang atong atmosfera og oksiheno o masobrahag carbon dioxide? Tungod kini sa siklo sa oksiheno. Una, sa proseso nga photosynthesis, ang tanom mosuhop og carbon dioxide nga binuga sa tao ug hayop, o kini og ang enerhiya sa sidlak sa adlaw gamiton sa pagpatunghag carbohydrate ug oksiheno. Ikaduha, inighangam nato og oksiheno, gitapos nato kanang siklo. Kining tanan nagakahitabo sa hinlo, hapsay ug linawng paagi. Ang siklo sa nitroheno. Importante usab sa kinabuhi sa yuta ang organikong mga molekula sama sa protina. A. Ang nitroheno gikinahanglan sa pagpatungha niini nga mga molekula. Ang atong atmosfera dunay mga 78% ni ana nga gas. Himuon sa kilat ang nitroheno ingong mga substansya nga suphon sa mga tanom. B. Dayon hilison kini sa mga tanom sa paghimog organikong mga molekula. Kung kaunon sa mananap ang tanom, maapil usab og kaon ang nitroheno. C. Dili kamatay sa tanom o mananap, dugtaon sa bakterya kini nga nitroheno, busa kini mabalik sa yuta o sa atmosfera. Hingpit nga pagresiklo. Tungod sa modernong teknolohiya, tuniladang makahilo og dili maresiklong hugaw ang mapatungha sa mga tao tuig-tuig. Apan ginaresiklo sa yuta ang tanang basura niini pinaagi sa maayog kaayong mga proseso
sa kimika. Sa imong hunahuna, sa unsang paagi mitungha ang sistema sa pagresiklo sa yuta? Kung ang proseso sa kalikupan sa yuta mitungha lagiya, imposibleng mahimong hingpit ang proseso niini sa paghinlo sa kalikupan. Nag-ingon ang magsusulat bahin sa relihiyon o siyensya nga si M.A. Corey. Muuyod ka ba sa iyang giingon? Aniya pa'y dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Nagtuo ka ba nga gituyo pagdisenyo ang mga kinaiyahan sa yuta? Kung mao, hain sa ibabaw ang makapakumpinsir kaayo kanimo. Unsay imong itubag ni adtong mo insister nga ordinaryo lang ang yuta, nga laing bunga lang kini sa proseso sa evolusyon. Aniya pa'y dugang impormasyon. Punog kinabuhi. Walay nahibalo kung unsa kadaghang espisye dinhi sa yuta. Gimadaban nga kini moabot og mga 2 ngadto sa 100 ka milyon. Unsa ka kaila pag kinabuhi sa atong planeta? Yuta. Ang usa lang kagatos sa gramong yuta dunay 10,000 ka espisye sa bakterya, gawas pa sa mga mikrobyo. Ang uban niini nagpuyo mga 3 kilometros granom sa yuta. Hangin. Gawas pa sa mga langgam, kabog o mga insekto nga manglupat, ang kahanginan punog pollen o ubang mga spore, liso o sa pipila ka dapit, libo-libong matang sa mikrobyo. Ang mikrobyo diha sa kahanginan sama kadaghan sa mikrobyo diha sa yuta, matod pa sa magazine Scientific American. Tubig. Daghan gihapon kita wala mahibalo ibahin sa kadagatan kay dako kayo gasto ang mga siyentipiko sa pagtuon